Boss, ayag sakay ana niya, boss. Isuapan kay na mangayo pamasahe. Ikaw na nagila na. Boss, sa ako sakay, boss. Kaya ako may nauna kakita sa imo, boss. Ayaw sa iya ha. Boss, sa ako diri. Ay dapat masakyan na jud ko. Kay wala pa diri si Dilaylo. Mangilog na pud tong pasayro. Siya ro di pa ko masakyan ani. Gi-upgrade na nako ni ako ang motor. Nanay atop. Yamado na kay ko ani. Uy, kani. Naipasayro. Tuara o. Uy, kani. Kakwarta na po ko ani. Di na gid siya kabilibad nga init ang panahon tungod kay ako ang motor na upgrade na. Naanay pandong. Kainit pa ng panahon na. Kani, sakay na gyud ni. Ay, naunsan man yung panahon na. Kainit ba ni? Beer naman unta. Pirti pa yung inita. Murag 40 degrees Celsius. Ay, musakay siguro ko motor ani. Kay pirting inita. Ay, di na lang ko musakay, oy. Agkwantahon na lang ako ng init. Bahalag mapae ko. Mura kog lubot sa kaldero kay itom. Di yun ko musakay ng motor nila. Di yun sila kakwarta sa kuha. Never! Ha? Agkwantahon na lang ako ng kainita. Barag 40 degrees Celsius ni. Ha? Gwaktas na lang ko. Boss, boss. Ali. Boss. Sakay diri. Ha? Bungol ko. Bungol ko. Bungol lagi ko. Boss, sakay diri, boss. Wa ako, kadungog, Boss, oy. ayaw na pagbungol-bungol, boss. Kay gi-upgrade na nako ni ako ang motor. Naa na ni atop. Unsa pa may imong gipangita sa mga masayrohay? Kani kay naa nay atop. Di na ka mangitom. Di ka kasabot. Bungol ko. Ha? Di pod ka kakwarta sa kuha tungod kay bungol ko. Pero makadungog ko kay bungol ko. Ha? Naa man siguro ni dako ning tawhana. Dakong kanga. Eh, kaliwat sigurong pahong ni. Boss, sakin ako, boss. Gay kagulo. Gay ng bungol ko. Di ko mosakay kay bungol ko. Ay binuang man ang style nimo, boss. Pagbaton og kakonsensya. Ayaw na tamaki ang imong konsensya. Maong saki ko. Uy! Pasahero! Wala ko'y konsensya ug wala pod ko'y pasensya. Matay, boss. Bakal man siguro na imuhang kasing-kasing, boss. Unsa? Unsay bakal o kasing-kasing? Unsay pagtuon nimo sa kuha? Si Superman? Dili ko si Superman. Kamong mga driver, kamong mga driver. Ha? Ayaw mo paggamit og paluy-luoy. Aron na masakyan mo. Uy! Nay pasahero! Ayay ka! Si Tukmol man day ni! Ako ni ilugan si Tukmol, pasahero! Boss, sakay diri sa kuha, boss. Boss, boss, sakay diri sa kuha, boss. Boss, sakay diri, boss. Boss, boss, lagi ka niya, boss. Boss, Boss! Boss! Ayag sakay ana niya, boss. Isuapan kay na mangayo pamasahe. Ikaw na nagila na. Eh, imo na po kong gidautan. Sa kuha ni pasakyon, dili ni sa imuha, boss. Sa kuha sakay, boss. Dili na kasakay sa ko, boss. Di ka magmahay. Kay pwede ta ka ilibre sa ako ang pagpamasahero. Boss, sa ako sakay, boss. Kaya ako may nauna kakita sa imuha, boss. Ayaw sa iya ha. Boss, sa No kuha way. diri sakay, boss. Boss, Iya yung kumusakay. Sakay na dire sa kuha. Ayaw na pagligoy-ligoy pa. boss. Dili na ka. Ayaw Kay sakay sa iya, buhat ko boss. siya. Ayaw sakay ana. Libre Boss, ko. Di boss, na ka. boss, boss. Kang ha! Ayaw pagdugay-dugay dra! Ay pagtutuwa na! Mularga na ta! Boss! Diri sakay, boss. Ayaw sakay ana. Libre na gyud. Dili na. Libre na gyud ko para kadawa. Makasakay ko libre, libre. Eh, gilugan na pud kog pasayro aning dilaylo. Naa jud pa ko kang ang utok ani. Eh, mangita na pud kog laing pasayro ani. Sa muka aning style oy. Boss, sabay. Taysa! Naunsa! Ngano na ako? Naunsa lagi! Ngano na ako pod? Sige na! Unsa Naunsa! na pa rin? Naunsa! Dali ah! Naunsa! Naunsa! Eh, siyalan din ni pagkalibrihan ni. Mao ni na iyang pasabot nga libre. Libre, libre, libre. Eh, naa man siguro bako kang ang utok gyud ani. Pagkainutil di aning librihan di ani. Mo di ning gipasabot nimong libre. Tabla pa'y nagkabit ko sa eroplano ani. Tabla pa'y nagkabit ko sa eroplano ani. Ah, sige. Larga!